Sa social media karon mga kapuso, lain-lain ang gidalit sa mga tawo nga huni sa musika aron makahatag og inspirasyon kanatong tanan. Karon atong paminawon ang pipila nga mahimo og music video. Pinaagi sa report ni Lian Sinkulan. Risen, he is risen, forever glorified. Kaanindot sa musika, gipaambit niining usa ka grupo sa social media pinaagi sa pag-awit og usa ka Christian song. Hallelujah, hallelujah. Apan dili lang kini yanong awit tungod kay usa na pud ay kini ka online worship. Tungod sa enhanced community quarantine, nagdungan na lang sila paghimo niini sa ilang mga panimay. Well, as an expression of our faith po ba nga, even something like COVID cannot stop our service to God. Samtang kini mga bayaning frontliners, mihalad og awit alang sa tanang mga frontliners. Sila ang Haraya Choir, usa ka Filipino-British singing group nga nakabase sa London sa United Kingdom. Grupo sila sa mga singers sa lain-laing profesyon, apan kasagaran mga health professionals. Kadaghanan kanila mga Pinoy nurses nga sakop sa National Health Service sa UK. Alang kanila, ang pag-awit dili lang pagpaambit sa ilang talento, apan magsilbi kining support group kanila nga nag-atubang sa dakong hagit isip mga medical professionals. Panghinaot nila kakuhaan sa kini og inspirasyon taliwa sa krisis nga giatubang karon sa tibuok kalibutan. Make it a better place for you and for me and the entire human race. There are more people like you can love. Make a better place for you and for me. Uban ni Renante Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Bista.